Sausa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rika. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Superwoman. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rika. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man? Okay na ka? Napalitan ni mo tanan ni mong gikinahanglan? O, Day. Salamat kaayo ha. Hasol kay kaubanan day ay grabe. Dugay kay kamahuman kay grabe kay kamuhangis mga tindera ba? Day, kinahanglan kong magtipid. Kaya ba sino niya question na sa Mark bahin sa kwarta? Ay, ambot nimo. Wayo ka sabot nga nung hadlo kay kaanang bana nimo oy. Dili lang gyud ko ganahan og daghang samok, Day. Maura na. Oh, hala. Unsa namang oras ha? Uy, alas 5 naman di ay. Ay, tanan dayo mo mauli na ta kay magluto pa ko. Na, basig maabot ato si Mark gikas trabaho. Di pa ko'y luto. Oh, niya naman day ka na. Hail man si papa ni mo. Oh, nagluto pa rin ka? Oh, nadugay ko sa merkado, good. Daghan man og tao, good. Oh, paspasin na, kay gutom na ko. Sige. Hapit naman eh. Kumusta imong school, anak? Okay lang, ma. Ikaw, Han? Kumusta imong trabaho? Oh. Han, Unsa to? nangaon pa man in taon ta, uy. Kabisi ba nimo ana imong cellphone? Oh, importante ni Rika, trabaho ni. Oh, di ba ka makasabot kay wa mo ka magtrabaho. Hayahay ram kay ka dinis bay. Unsa? Unsay hayahay? Why? Iyo busog na ko. Anak, una ko nimo ha. Okay, Papa. Ano man to siya? Nahibaw kog ngano. Ha? Nga naman ko, no? Basig na ana nila ang gikabuangan imong bana day. Ha? Binuang. Dili na niya mabuhat, day. Mao ba? Pero ngano nakahimo mo siya sa pagbuhat og account sa usa ka dating app be? Unsa? Nakita na ko yung profile sa usa ka dating app oy. Og grabe ni mo unsay nakasuwat. Single siya ug way anak. Unsa? Og grabe mo tungo ka no? Sendanti ka. Gusto na kong kumprontahon si Mark. Pero naibaw kong modinay kit siya. Sa may buhato na ako. Han, na ako'y ipangutanan ni mo ba? Salam sa Rika. Siguro sa nini awayan na to ha. Huwag mo ko'y plano makig-away ni mo, good. Gusto lang kong mangutana. Sa mana. Naa kay account sa usa ka dating app? Unsa? Ngano gutaw? Minyo kong dako niya magbuhat pa ko account sa mga ingon na. Nangutana ramang ko, good. Kamitas ng utok ni mo, yung nakamutana. Mark! Recorded by X Thunder Gaming. Ani na lang. Pagbuhat og account pero ayaw ng picture nimo maibutang.
Ha? Maayo ka nga ako ng buhaton? Aron matanaw ni magbukagat ba siya? Sige. Nireply pa kasi sa akong message niya. Akong i-check. Naagi-reply niya. Hi, beautiful. Beautiful di ay ha. Ululuhan ko ni siya. Nakailakay ko sa kumbana. Tanaw na tugon si buhato ni mo, Mark. Sayuhan ng chat o good morning, Samtang ako. Pila ka tuig na nga wa man lang niya i-greet o good morning bisag nagtawad rin eh. Grabe ka, Mark. Nahuman lagi kong luto. Mag-check ko sa chat ni Mark. Unsa? Nitugan siya nga minyo siya og may anak? Oday. Kay gusto siya nga honest ko no siya. Di ka pwede ko no sa siyang asawa kay Lusyang na kuno kayo. Biyain ang bana ni mo, uy. Day. Rika, Ay, gitawag na ko. Buwagi na, ha? Ayaw na pagpakabuang nga na niya. gaya ba nimo? Gutom na kay mi. Sa mao pagka magsukad. Wa pa man ka kamapungkol. Ikaw ta may nagsukad. Usa? Usa pa na imo pabikil eh? Kuya, wargo nimo. Mas kuyaw ka. Huh. Mark, magbuwag ta. Usa? Mas maayo nga ni Akademi. Dili na ako kayang muatubang sa kong banad ay. Basin pa daig makarealize siya karon nga importante ko nga wa na ko. Wanya imong anak in town. Ako man sige bilin sa kong mama. Anya? O sa may plano ni mo tong account mo sa dating app. Padayon nun ako. Aron may bawaan akong unsay buhaton niya karon nga wa na ko. Buwag na mi sa akong wife. Magkita ta. Ay, wow! Mo ni chat niya? So sa ato pa nalipay siya, nagbuwag mo? Anak yun ay. O niya magsigila kaghilak diha. Last na ni. So good karon. Ako nang atimano nang akong kaugalingon. Mag-gym na ko day. Og dili na ko musugot ka malusyang kong balik. Kana! Nag-chat na sad si Mark. I love you. Akong replyan. I love you too. But please, dili ko gustong mahimong kapit. File og annulment para sa imong asawa. Day, dinhi sa bahay si Mark ganina. Anya? Unsa may tuyo niya? Nagbilin siya annulment papers. Giprocess na ang among annulment sa akong asawa.
please, magkita na ta. Sige. Makikita na ko ni mo, Mark. Oh, Rika? Ganun niya ka? Gusto ka makikita na ako, di ba? Usa? Tanawa, oh. Kinsa man din ka-chat na ako. Oh, Wag yung ko makasabot nga nung gibuhat ni nimo na ako, Mark. Gihatag na ako nimo ang tanan. Gisilbihan ti ka, giatiman ti ka, gimahal og gipangga. Nya mo ra nimong ibahos na ako. Rika. Unya ningon pag ka nga nalosyang ko. Nalosyang ko tungod nimo. Pero wa kay ayo nga pagkabana. Rika, sorry. Alam yan ang sorry nimo, Mark. Kibisag unsa pa'y mahitabo. Dili ti ka mapasaylo. Dili man tuod maayo ang ending sa among relasyon ni Mark. Pero nalipay ko. Og nagpasalamat ko sa Ginoo nga gipalayo ko niya sa tao nga dili deserve sa akong gugma. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo katamang higalan kaagad ni Rika nga taga Kasuntingan, Mandawi City, Cebu, uban sa awit nga iyang kipangayo awit karikalahan, Super Walk. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasi ko kidapit sa papada, sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa sakaabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Handot sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamilya.